JM dyan. Kami na sa mo. Wala mo na. Kamot dili, wala mo na. Okay, butang inyong kamot sa likod. Tara, ha? Suman para. Go! Sige dyan! Dali dyan! Wala dyan na dyan! Dali dyan! Dali dyan! Happy New Year! No. Goodbye 2017! Woo! Sige, motor ya! Happy New Year! Hey guys! Woo! What's up guys? So guys, today is December 31, 2017. Hours from now, muna na ang New Year. Okay, New Year. Mag-New Year na. Gago! Then karon nag-set up me para sa New Year namo celebration. Yeah, mag-celebrate ang New Year guys. Kani ang gipulihan og pipe, kanang binanha nga pipe. Muna na rin ang katawad na. Unya, gakuan mi o lata di bomba, lata di kanyon. Lata di kanyon. Kabuton na mo niya. Gamit ang flying tiger. Flying tiger na mo na. Flying tiger. Amo sa ning set up guys. So mo na yang kan guys. Mo na yang pipe nga mo puli. Tama ya. Mo na itawag og chicken pipe apido. Mo itawag kay pang New Year. Woo! 2017.
inches later. Muna ko do. Agang lata na pinangayo naman ninyo. Muna lata na gamay. Muna ignition niyo. Yeah. Dili wala balik to may point tiger. Bali. Bali. Ana. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Okay. Fire. Thumbnail oh. Sige. Fire. Anak. Ay, kailan? Good. Sige. Sige. Kuwagan. Magka kayo. Tubigan na to ba? Biga asunod lana get step ka. Kaya nga, nagkuhan na Mark ba? Yan na ba, takob? Iwi, takob. Yes, wala na Piti inita ba? Pinta laluto. Pinta laluto ba? No. Kuhan good. Nagwan ba tubig? Pintal na. Sige daw. Nong! Sige! Yeah! Woo! See that? Yeah! Woo! Dili mo. Naguba ba? Agawa na pisto na kalambre. Ning click, oy. Ning click, no? Ito day. Pat. Okay guys, patong-patong. I-vlog ko diyan. Resulta rin ako. I-vlog ko Ikani. ba? I-vlog ko diyan. Oy, Migo. Yawa. Ano tawag na? Refill ni mo siya, Flying Tiger. Flying Tiger. Then kani lighter, muna mo gamit o ignite sa gasolina. Make o magkuha siya, magresulta siya combustion salt sa lata. Sa plastic. Oo. Sorry, sulod. Sige, testing. Sorry, shake. Buhat si Christian. Front, side. Tapos waya na. Okay, makabuksan ka motor. Sa. Okay. Fire the hole. Sugoy! So guys, muna mo one gigama after. Gigama ni Kuya Ja, Mark after 3 hours. After 3 hours, mabago na nga lata oh. Improvise. Muna nagdaan ha. Mo ni ang resulta sa daan. Muna ang Sama gabot. na ni sa kasing-kasing ang ipasakitan. Gago! Ano i-meme ha? Guys, amo sa testingan. Pandesal. Yeah, testingan na to. Spray o Flying Tiger. Flying Tiger. O, sige.
Ibuta ito, ang Sprite may evidence nga kusog yun ang buto. Kapiyuyan! Dira, Sprite guys, gikan to dire, ngabot dire. Dire, dira, Sprite. Woo! Sige dito. Nabuwal ko nimal. Nabawag na. Kariubos ba? Kariubos. Right. Okay. Kay ko ra kuya. Tabuni. Asi manong nga. Si. Karenong kay taas nang karenong kay taas. Ikaw manong. Oyo! Sunog ba animal? Tabang! Uy, pa-extinguisher ay! Uy, ito pagdagdan lagi. Bungka guys. Wala na. Buhat na no? Yay! Oh! Damn. Kaya na kay lata man na bay. Buha ka eh. Yay! May buwang! Uy, pakno! Animal! Guba! Ginaguan! Ninyoy! Matugog malinawon. Kapoy naman god. Wala na. GJ, 75 pesos. Scotch tape. Sana abot ang scotch tape mo. Uy, buhay! Uy, motor ay buwang! Taara! Ito, tubang! Anima! Bye, me! Okay, Mark! Whatever. Forever! So guys! Mo ay katulor mo ang gigama ang lata di kanyon. Katulor na mo gi-repair. Nawa. Ako kayo. Kanina amo gamit ani kay lipak. Karon buthaw na buthaw. Buthaw. Ay nakapuso ay mo pada. Muna siya buthaw. Sa lensa lang. Then gibangan mo siya clutch tape. Kaman pabutol na nato. Okay! Right. Sige. Sige. Uy! Pisto. Safe. Balik kayo, bahal. Scotch tape pero. Bumiroy. Naparo lagi. Asa iyan ako bay. Uy! Ito ba sa down ba? Buwag! Uy! Hitsa lagi. Kabuhi. Sige. Nagubay! Pakino! Mabuhay! Nagubay! Hinaguan! Kanga! Mabuhay! What's up guys? Woo! So guys, ano sa Palma guys? Ngayon na yung party, children's party. Vlogger. Diyan! Ano mo gaan? Hiwak! Ape! Sige manong! Sige! Karon na ne! Jam. Kami na sa mo. Wala mo na. Kamot dire, wala. Magkamot. Kailangan horot una. Okay, butang inyo kamot sa likod. Tara, amata. Suman para. Go! Sige dyan! Dali dyan! Wala dyan! Dali dyan! Dali dyan!
Dalian dyan! Dalian dyan! Dalian! Sabay usa! Sabay usa! Nahalan! Bumasa! Good day. Now we're done. Let's go home. Hey guys! So guys, we're back at the house. Nagpabuto na kwitis o mga fountain. Ninang, where are you? Yes. Agoy! Ninyo. Bataan. So guys, mo ni ang oras karon. 11:54, 6 minutes na lang usa mag 2018. Woo! Yan mo na si Papa ka-set up siya sa mga kwitis. Set up si Papa sa kwitis. Sige na pa. Go pa. Sige. Sige, buto niya. Woo! So guys, 1 minute na lang usa mag New Year. Usa mag New Year. Woo! Usa mag New Year. Apit na. Apit na. 1, Apit na. 2, 1. Apit na mag New Year. 2, 1. Yeah, 12. Woo! Happy New Year! Happy New Year! Ambak yun, ambak. Ma, anong sige kagukad di Happy New Year? Happy New Year! Happy New Year! Ay, ukad di mo ma. Balbak! Oh, muna guys, muna mahanda guys. Happy New Year! From my family to yours. Happy New Year! Happy New Year, guys! Woo! Garaon daw kayo siya ni Marta! Sige. Hoy, kahupas dia.